Hashtag DRMOR agawan. Nag-agawan nga ba sila? Or merong nang agaw? Day na. So, parang nabalusan, no? Murag nabalusan si Kati sa iyang gibuhat sa una pod. Pero, lahi man tong sa una kay wala man siya kabalo nga uyab di sila sa iyang ate. Gwapo kay si Kwan, di ba? Si Mario, super gwapo. Wala gyud makaresist sa iyang charm. Pero ingana gyud na kanang kirida ba? Nganong ang kirida mismo, siya pa muntong masuko or siya pa gitong proud nga ako ang gipili diha. Dili ikaw. Nga naman mo mga kirida. Tawag daw mo mga kirida, be. Para makakuanta ba itong masaya ng mga ipang batid yung kuante. Hinuon, no? Naman sila ay karapatan gyapon nga may mong happy. O kung ilan ang ma-justify nga genuine happiness ang ilang na-feel because bahalag na nasakitan basta kay happy sila, maayo para sa imo. Pero basin bias ko, prove me wrong. Basin bias lang ko nga kanabitaw di ko ganan og mga kirida or mga cheater. I-prove me nga nung kailangan ko mo consider nga sahay na yung mga cheater pod nga maayo. I mean, na po yung mga kirida pod nga buutan. I-prove daw sa ako, tawag daw mo kung naay mga kanang naka-experience ana nga say for example kamo mismo ang naka-cheat or kamo mismo ang dahilan nga nung naka-cheat ang tao. Tawag daw mo 0937373164. Hello? Hello? Hello, may gabi. Ay, kinsa ni? Si kinsa? Ano sa spelling? Ano sa spelling? H? Ano sa na? Mahit? J. J-I D as in dog? Mahid. Sige. Nakarelate ka ni Mahid? Kang Mario ka? Nakarelate? Gwapo kay ka. Unsay nasa imo nga medyo di gid makaresist ang babae ana be. Hey! Be proud kay siya, oh. Lit ko ng isa ka itlog, bi. Sige. Permero, katong permero nimo nga mga uyab, ga practice na kato. Tag duwa-duwa, tag tulo-tulo. Tag duwara. Meaning, nganong kang, unsay dahilan ani nganong ingana? So, example, na nakay uyab, mamakakas, o pagkasapon, unsaon dayon, kay mas maayo pa man ka, kung mabulabog na, unsaon nimo pagkuan para di pagid masapon. Liloy. Ang katong isa, si Mario, pasuko-suko man. Nabuhat ya pa na nimo. So, kuan lang ka kanang muamin gyapon ka dili. Napisay. Depende ra kung wa na gyud, booking na gyud. Unsa man ni imong gibuhat kaning sa usa lang ni kababae nimo nabuhat tanan, meaning siya imong giuyab tapos kadaghan ka naka-cheat sa iya? Imo na ning asawa pod, dili. Wala, meaning katong nag-uyab pa mo sa una, lahi pod ning karon imong asawa pod, lahi pod.
Lagi, so ngano man? Wala ka kabalo. Nya kung duolon ka, wala di gyud ka ka-resist gyud nga kanang mobalibad gyud kay kuan. So unsay imong kuan? Unsay imong kung gusto gyud ka ha? Giunsa man nimo pagbago bi? Giunsa man na moingon man sila nga once a cheater, always a cheater. Mm. Sa, sa imong asawa ikapila ka kuan nakasala sa iya. Di na may hap gyud. Ngano kang ginapasaylo kaniya permi? Oo. And then ana. And then unsa man kanang wala gyud kay guilt nga na feel lugar, wala kay guilt, di ka guilty. Mali man di ay. Kano sa ka makarealize nga mali man di ay? Kanang ngano man? Ngano man unsa nganong mali man na? Nganong mali man be? Be, paki-explain daw sa amo be. Wa man ka kanabalusan. Nagulat pa ka. Naghulat pa ba ka nga mabalusan? What if mabalusan ka? What will you do? Okay ra. So, ikapila ka nakasala, gipasaylo gyapon ka. So, bisag isa lang, okay ra. So, mga pila ka years nimo ning gikuan sir? Mga 10 years nimo ning gidala-dala nga kuan batasan. Ang mga kabatan-unan karon moingon sa imo, sir, ay gibuhat man gyapon nimo sir. Pahimo apod magingana sir, magbago ra ligi gyapon mi. Unsay imong maingon sa mga kabatan-unan nga ingana og kan? Na mingon man sila nga, gansi kay mi, ikaw nakatilaw, kami wala. Naging no. So samtang buutan pag yung kay mong asawa, di na nimo sayangan dapat. Ba? Mayo-mayo kay gilamdagan ka sa Ginoo sa imong kuan. Sa imong batasan na in a way no wala kanya gipa kana bitong usay man gud ay harata makamata kung naanay mga panghitabo nga di na nato makaya. May gani kay wala pa may gani wala pa ka gipakong in a very hard way nga maka-learn ta in a hard way ra ba usahay. May gani sa imo gipa-realize lang gid niya sa imo og maayo nga pamaagi. Sa imong message sa iya.
Mm. Unsa da? Ay, salamat, salamat, salamat. Kung atubang nimo siya karon, kung atubangan nimo siya karon, unsay imong ingon sa iya? Wala na kay i-promise. Mm. Mm. Da, mm. Yeah, salamat sana tanan mga niagi sa imong gigaagian pare mausab-sab. Mm. Sige. Thank you, sir. Wala na ako gipangutan na imong pangalan kay para dili ka makuan. Salamat sa pag-share. Salamat. Medyo maselan man gud ni atong issue, no? So pwede ra dili mo ingon ng ngalan kay para mapanaldan imong identity. Next caller po tayo. Hello. Hello. Yes, good evening. Kitsa ni? Ninyo Balingit. Nakarelate ka ni Mario ninyo? Mm. Kumbaga nakuan day ka na gibinuangan kag babae sa una? Mm. Mm. Unsa nga pamaagi bi? Tayo daw mig idea ang unsay nahitabo. Unsay nahitabo? Kadjot lang. Pakihinay sa radyo kay mura kag ga-echo mag pamina lang din sa imong cellphone kay diha ta magstorya. Hinay lang ang radyo palihog ha. Sige. Unsa to? Love kay nimo siya. Unsa nga pamaagi nimong gi-prove nga love kay nimo siya? Unsa imong gibuhat? Mm. Mm. Unsay giingon di ay? Playgirl. Mm. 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 Unsa imong ginaon na kanang okay ra ko niya kuanon ko niya, binuangan ko niya basta kay uban mi ana. Mm. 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 Balag na yung magsasaw-sasaw. Unsay imong ga-feel nga kanang nailain nga mo kuan sa iya? Unsan Di ba nakatink ba ka nga na something nga what if na nahitabo gyapon ato niyang friend? Mm. Mm. Ikaw pa'y mo kuan, mo defend. Mm. Mm. Nakita na niya.
Wa gyapon siya na konsensya. Mm. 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 Gi-allow nimo. Mm. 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 Daw bi Kanus man nimo na prove gyud nga di ni na gyud kag wa na gyud ni, di na gyud ni. Mhm. Mhm. Nay tabo. Nya pagkadungog nimo nagkurog-kurog ka. Mm. Ako na lang gibugan na akong kagalingan Master Bob kay wa mo koy mabuhat na. Tama. Yan ko naman niya. Mm. So unsa man din nimong next nga gi lakang? Ako na lang ingon nga mas mayo nga naangkon nimo kaysa ako pa ang makakuan bitaw, ako pa mismo makabalo gikan sa imo kay Dili lisod. mahibaw-an nimo sa lain. Mas may balan ako sa lain kay Mas maayo nga sa iya nimo siya nadunggan. mo gani Master Bob. Kay lisod manggod Master Bob kung makaila ko sa laki nga. Laki di ako. Mm. Basin matumpangan. Gani. Mm. And then katong nga time unsa man day nimong gi kuan naghilak ba na siya nang kamulong confess? Murag na kuan siya ba Master Bob na kuan siya nang nakonsensya. Unsa iyang gusto? Gusto siya nga ikaw na lang gyud permi or gusto siya buyan na lang gyud nimo siya? Nangayo man siya pasaylo Master Bob. Ngayon man siya nga pasaylo ako kay mo ni mauna. Unya. Pero sa akong kagalingon magud sakit magud gay day lisod magud gay ingon nga. So naghandom pagyapon siya nga balikan nimo siya ana. Basin. Mm. Pero ningon magigol sa iya Master Bob nga sakit man kayo gyud gay. Even though mapasaylo ta ka. Pag once nga ma-broke nimo ang heart. Ma-fix ang galing nimo pero dili nimo mawala ang mark. Na mga scars. Na-scars Master Bob mo nang Wa gyud. na imo gyud kung dili give way. Unsay atong matun-an dapat ani? Ang pagsalig, ang mga istorya sa mga tao kailangan ba hatagag bili unsa man? Kuan siguro Master Bob. Siguro dili tanan istorya tuhan. Okay. Pero in terms of sa family, sa true friends, siguro tuuhan mo sila kay wala may mahatag kadaot ang pamilya o ang amigo nga tinanay nga pag-istorya Master Bob. Kumbaga sila pagidtong mas concern sa imo, di ba? Kay sila man mo'y mas nakailagid sa imo Master Bob. Kay kabuluman ka nga kung masakitan ka masakitan pod sila. Mugani Master Bob. Labaw na sa kanang pamilya gid nga gasuporta gid sa imo nga sige kung magid ka na nga ba padayon lang pero hindi na gyud di wa gid kay mahimo. So parang dako imong pagsisisi and giunsa nimo pagkuan overcome ana na ba kay bako nga girlfriend ron? Siguro Master Bob maglisod pa siguro kay siguro fresh pa kayo. Hadlok pa ka nga mo salig og babae? Gid siguro Master Bob kay isod man nga
Ay gugma ko gut ko magcourting ko lain nga bay and then Magduda gyapon ka. oh Mm. shit kay nga makapasakit ta sa right person. Pero ayaw pag-live sa imong nakaraan. Muna akong advice sa imo nga na maapektuhan man gyud ta pero dapat paningkamuton gyapon nato nga past is past. Lahi to siya nga tao. And kung namang kay bag-o, lahi apod og treatment. Meaning kung unsa gyud ka mo love, mao ra gyapon to. Masipop. Ayaw na usaba. Meaning mag-learn lang ka nga. Di lang sa ka magdiretso-diretso kumpiyansa. And then ayuhon lang gid nimo tan-aw nimo bansay-bansayon nimo i-prove nimo sa imong self nga tinud-anay gid ni iyang gugmasad sa ako di ay. Masipop. Pero ayaw i-hinder imong self nga mag-love og balik. Masipop. Okay? Sige, unsa imong greetings dia? Na ba kay kuan song or unsa ba ka greetings? Mag-greet ko sa akong mga barkada karon masipop nga nag-eskwela sa Siyo. Pinoy, Dandik, Laray, Butron nga nag-eskwela na sila sa Siyo o si Ivan nga Taisones. Dayon si Marlo nga Tampite o si Gadin nga Pandan nga nag-eskwela sa Siyote. Na muna gid sila masipop sang nakatabang pagtambag sa kuha nga muna nga bay nga dili gid angay ipadayunan. Mura to masipop. Mura to? Kanang pwede ko mag request o kanta masipop. Kuan lang kanang tula. Yamas. Salida na lang, salida. Radyo man amo dili masipop. Ay, radyo na. Unsay kanta? Bakit ba ikaw masipop? Bakit ba ikaw? By Michael? Oh. Sige. Sige, salamat. Ako masipop. bala. God Salamat. bless. Uy, salamat po sa imong pag-share More ha. power. More power po sa imo ha. Sa inyo tanan diha nga naminaw. Lisod kayo inga na kanang ikaw bitaw ang nagansi. Nya talag sa mga tao ang mag-survive kay sige ka pangutana nganong ako man ang iyang gibiktima. Nganong sa kabuutan nako nganong gakabuhat man ni sa tao no? Mao man ang mga pangutana diha nga maglisod kayo ug walay maka, di ba? Do you deserve it? Deserve ba nimo nga binuangan? Unsa di imong sala sa kalibutan nga nung dapat ka binuangan? Di ba? Muna mga pangutana nimo nga makaingon din ka, magmahay na din ka sa Ginoo kay nganong gitugutan niya mahitabo sa imo. Kabuutan nimo. Wa mong gud ka ng limbong sa uban pero ikaw na inay gilimbong ana. Munay nakaapan sa kinabuhi. Dili na to mahibaw-an kung unsa ang rason unless i-analyze nato og maayo no. Ug hayaan nato ang kinabuhi nga mahitabo. No, meaning kumbaga kung gakahitabo na sa ato para mas sayon sa imong mahappy. Dapat ma-accept nato nga nay mga ingana nga mga panghitabo sa kinabuhi nga dili nato mapugngan og posible nga matimingan sa ato kinabuhi, no? Munang manghinaot lang gid ta kay dili man nato matagna ang tanan. Manghinaot na lang gid ta for the best. Munang kailangan nato og strength sa mga ingani nga mga problema kay dili po na nimo makaya kung ikaw lang. May mga instrumento ang Ginoo yatag sa imo para mahatangan kag kaalam nga uy ayaw na nga desisyon, uy sayop na nga desisyon, uy usaba na nga desisyon. Na siya mga instrumento panaagi sa imong family and friends and sa palibot. Makita lang kag salida, isa na sa mga message. Makita ka og something na billboard diha, murag mensahe na sa imo, o you feel nga moogid na, di mo na ituwa nimo. Pero importante, naningkamot ka nga pangitaon nimo ang iyang mensahe, unsa iyang guidance sa imo ba. Dili bitaw nga kanang salig lang ta sa atong own nga kaya lagi nako ni. Sige lang kag ingon ba nga
di na ako kailangan uban pa kanay bright kay ko ba. Muna akong kuan, muna akong buhaton, basta kuan, dili okay na. Murag, believe kay ka sa himself ba nga, super maayo na gyud kay ka. Wala kay kuan Ginoo nga giila. Ang Ginoo kuan na dangpanan na sa imong mga problema ana ra. Pero wala gyud ka nagipagrelasyon sa iya nga murag dapat magkipagrelasyon ta kay kinahanglan man nato siya pirmi sa mga good times and bad times. Ay na ninyo kalimti. Anyways, mga pamilya, wala na akong igon time. This is Master Popi saying, don't worry. Be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. God is good all the time. At sa tanan mga cheaters diha, paminawa to ninyo si Sir kaganina, caller number 1. Dugay man siya. Dugay siya naka-realize sayang sayop. Pero at least naka-realize siya. Kamo, kano sa pakaha. Wala ko nagkuhan nga dili ko cheater, righteous kay ko nga maay kay ko kaysa sa inyo. But kita man tanan makasala, pero kanus kahata makatuon. Mo na siya ang pangutana. Kanus kahata makatuon. Lain-lain nga mga sala, dili lang kanang cheating, no? Bye for now. See you again tomorrow. Alas 8 sa MOR University 2.0. O same time, alas 10 sa atong another episode na naman ng Dear MOR. Episode natin tomorrow. Pinamagatang hashtag Dear MOR. Paghanga. Dear MOR. Hindi ko nga alam kung paano nagsimula eh. Ang alam ko lang masaya ako kapag kasama kita. Komportable ako sa'yo. Feeling ko safe na safe ako kapag nandyan ka. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Paghanga. Na ba kay ilang hinahangaan mo? Idol ka nimo, ganahan ka sa iyong personality. Nya wala ka kabalo nga nagsugod na day ang imong gugma. Ay kailana, ugma na atong istoryahan na. Thursday, November 8, alas 10 ng gabi. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Mukis na ko sa inyong kilikili. Mukis na ko sa inyong cauliflower. Mwah! Mwah, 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 mwah! Ay lang ko diya sa may libertad nga namina dito. I'll be leaving you with a quote. Itong kasabihan na to ay galing sa ating drama tonight, hashtag Dear MOR Agawan. Walay pulos ang iyang pagpasaylo kung ang sala permi gihapon giotro.